Kime! Ala, Mads! Nasi pa rin Cardong! Asa mo ko na yung matago? Libre! Tago! Tago diha! Kime! Oh, unsa man? Mujuti na ko, Kime. Nagunsa ka? Wala nga no di ay. Mula ka na gani ko, no. Basig, pwede ta maka-score lang. Basig kadali lang ko. Pajuti na bitaw ko. Oh, hapit naman ang oras nga naman score pa man ka. Uy, nakaw na dito. Makaya pa man siguro nino. Bahalag isa lang kong kabagdok. Si, ayaw mo eh. Unya na lang gabi eh. Sige na, nakaw na. Ano? Ang sa lain na, ano, mas nindot magid na nga mo duty ko ba nga naka-score na ko daan sa imuha. Ay, susus. Naka-score naman kagabi eh. Lahi man do kagabi, lahi man karon, mas maayo nga mo duty ko. Nakatirada ko sa imuha. Lantawa oh. Taas na kayong oras. Wala pa kay lakaw. Sige na, good ka isa lang. Dili ka maluoy sa kuha. Ay, sus Cardong. Sige na, nakaw na dito. Unya na. Ah, sige, kiss ako, be. Ay, sus. Nakaw na. Naunsa man intaon nga nung di man ka magpa-kiss, uy. Sige, mag isa lang, kiss ko, be. Eh, kabalo, baya ka na nga. Bagutang ligo niya imo ang kisan. Ah, muta, uy. Sige na ba, kaisa lang ba? Dili lagi ko. Lakaw na dito lagi. Ano, kiss na lang ko, be. Lain na, ani, uy. Kiss na lang ko. Mm. Ayaw diha, ah, diri lang, diri lang, diri ah. Ano, unsa man yung taon na, eh. Lain na, sad nimo, eh. Nga, mukis ra gani ko. Di ka magpa-kiss. Ay, sa mukha nimo oy. Lakaw na ba? Unsa na yung oras oh? Sige, pag pagkaglalis diha. Ah, sige, sige, mato na ko. Lain na nimo, eh. Dili man ka magpa, kuan sa ko, pa-score. Bisag isa lang unta ka, bagdok, di ka magpabagdok. Ay sus, uy, na ba yun niya? Lakaw na. Sige, sige, ato na ko, ha. Lakaw na lagi. Panirado, diri, ha. Oo. Dili ko gusto nga naay mosulod lain diri, ah. Kinsa man ko'y musulod diri ah? Sige, bantay lang kag pag-uli na ako. Ato na ko, ha. Oh, lagi. Kiss ko ba? Isa lang. Mm. Ah. Ato sa ko. Sige, lakaw na. Asa naman to si kumpare? Uy, kadugay ba? Bago ra ba ya kong ligo? Perti pa ni humuta. Asa naman to? Ang tag, mo ano ito karon? Kilingaw na ba ya ko atong iyang aluho? Mads! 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 Uy, pre, karon na kita. Nagiki... Ikaw, Rodri, wala na si Pre Cardong? Wala na. Sunod na kay basing may makakita diri ang iyang mga marites. Dali ah. Ay, kilingaw na kay ko sa iyo ba? Sige, Mads. Ako ang god. Hindi na ko sa mga. Dali, dali. Dali, dali, pre. Atong siradan. Look, let's go. Ngiluha, uy. Wa man day ko'y pang brief di ay nakalimot kong suot. Laina ni naglabyog-labyog ang ako ang sunoy, uy. Paita. Balik ako kay kailangan gid ako nimo suot og brief kay di magsilbi ni nga di ko kasuot og brief ani. Ngiluha, uy. Kime. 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 Unsa man tani bayhanan ni di mo abrihan ha. Kime. Ay, sos, gisarad-an gyud og maayo. Kime, tagay sa brief diya, kime be. Ala, Mads! Nasi pa rin Cardong! Asa mo ko na yung matago? Dali, pre. Tago, tago diha. Tago diha. Sure ka, Mads? Di ko makita May, diri. may man siguro ka Atay, diha. Mads, naguag niyan ako eh. Tago ko. Diha, pre, pre. Diha, tago ha. Basi makita ka. Kime, pre, sabi kime ba kay mo ko brief. Stilan bayhan no, eh, malit og trabaho ni stylan eh. Ay nako, nagunsa man ikaw diha kime anon di man nimo ni abrihan. What? Ay nako. Kime, asa man ka kime? Wala sa, Cardong. Nagunsa man ikaw diha di ay? Ay, ay, Cardong, nakatulog manggod ko. Unsa man di ay? Naunsa man ito ni bayhan? Tagay sa kog brief diha bi. Ay, brief. Wala sa, wala sa. Sus, Oh, dara, malit dara, og trabaho ba? Dara. Kung kinsa man ning brief dili man ni ako ah. Imuha man na. Ha? Imuha, Lain lain nagbaho ani oy, ani maho man ning kabog. imuha man ang good na. Sa imo ha? Kinsa ni brief pagtarong diha? Ambot. Dili man ni ako ah, oh. Perting bahuag lagay. Ambot nimo. Imuha man gud na naman na diri agon gibutang sa imong Sila ni kuan. bayanan ni. Wa ko'y brief ngin ani kimi. Simuta ra ko daw kag kinsa man ang baho. Ambot. Ay, Ay pagaragara kimi. Basig na kay lalaki diri ha. Palantawa ko diya. wala lagi. Unsa man ka? Wala kasi wala wala. Tika tika gay na ra ko sig tawag mo di wa ko nimo gitubag. Loyal man ko sa imuha ba? Wala man ko lalaki diri ah. Sa man nga brief nga imong gihatag sa kuha nga dili man ni ako. Ambot basig kang pare. Ay, basig Ay si pare si pare. ay Ay, dili ba Ah, ano na si Piat yung baba nimo na si pare diri. Ah, asas pare, asas pare. Wala! Anak ko ba? Basig kay kumpare ni nimo, imo ang gihulam. Unsa man ka? Si gara-gara di nga. Ulanta, ambot nimo, bahala ka diha. Kan usa mo ko nang hiram og brief sa kumpare nga wa mo ko nang hiram. Ambot nimo. Ambot ambot nimo si mutar ko na oh. Nya unsa may baho? Baong lagay ni kumpare ay labot nimo. Anak ka ng pu. Lo, ah!